Ano, okay ka lang? Ha? Eh, hindi ko okay bukato eh. Daw hindi mayuaw. Nagbayad ko sa kwarto. Tapos, amol na yung kwarto nato. Ay nano. Bisan ka tre, wala gid yan niyo. Tatay, anong inakamod-kamod mo daman? Kagaod sa imo? Ay, wala bukato. Ipusan ang ba mo. Sala ko pagalingan na mangkot lang ko sa imo, tay. Ma'am! Ma'am! Yes, sir. Ma'am! Kabalo ko ma'am nga probinsano ko, pero hindi nyo ko mamainto. Lo? Amo niya ang kwarto lang mo ni Bukato, mamaw. Kagamay, kag wala pa sang kama, kag wala man bintana, kamahal pa bayad namon sang mangud ko sa niyo. Tapos, amo lang ni, hustisya para sa amo ni Bukato. Kulik! Sir. Oh, Ari pala kita sa elevator.